Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 6, giuluhan og ang iyang hangyo. Ang atong teksto makita sa Lucas 23:34. Si Jesus miingon, "Amahan, pasaylua sila, kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat." Kapaglaom, kadaghanan sa mga tao nakaila sa ngalan ni Nelson Mandela. Kinsay maoy presidente sa South Africa gikan sa 1994 hangtod sa 1999 ug nakadawat og daghang mga pasidungog, lakip na ang Nobel Peace Prize. Ang kalibutan nakurat sa diha nga human mabilanggo sulod sa kahuaan og 7 ka tuig tungod sa iyang pagsupag sa pagpihig sa rasa. Migawas siya gikan sa iyang silda nga adunay mga pulong nga pagpasiguli o pagpasaylo imbis nga pagpanimalos. Hapit 3 ka dekada sa pagkabihag o pag-antos, wala makausab sa pagtutok ni Mandela sa kayuhan o kalinaw. Ang pulong sa Dios kinsa nagmugna sa kalibutan nahimo nga unod og mianhi sa iyang kaugalingon aron sa pagtubos kanila. Juan 1:14. Karon nga nagbitay taliwala sa duha ka mga kriminal, siya gilansang sa krus ni adtong iyang gianhi aron sa pagluwas. Lucas 23:33-36. Ang pagpadayon ni Jesus sa iyang matubsanon nga misyon, taliwala sa ingon nga makalilisang nga mga kahimtang, nagbarog nga sukbahi sa pagyubit, pag-antos ug pagpakaulaw nga gipahamtang sa iyang mga kaatbang kaniya. Sa pagbansay sa unsay iyang gitudlo sa iyang mga sumusunod sa pag-ampo alang sa mga nagmaltrato kanato, Lucas 6:28. Si Jesus mibalik ngadto sa Dios uban ang usa ka hangyo, "Amahan, pasaylua sila, kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat." Lucas 23:34. Nga si Jesus motawag sa Dios nga amahan, samtang siya gilansang sa krus, naghulagway sa suod nga relasyon nga gipadayon ni Jesus uban sa iyang amahan hangtod sa katapusan gayon. Si Jesus midangop sa iyang pagkawalay alamag, samtang siya nahimo nga halad sa pag-asad-an alang kanila. Levitico 5:16-17. Si Jesus adunay palas-anon alang sa walay katapusang kaluwasan sa iyang mga kaaway, dili alang sa kaugalingong pag-antos. Ug siya nagpataliwala dili lamang alang ni adtong kinsa nagtinguha sa paglutos ug nagpatay kaniya, kundili usab sa tibuok nga kapanahonan alang kanimo ug kanako, nga nagtanyag og kapasayloan alang sa atong mga sala. Kapaglaom, si Ellen White nagpatin-aw kadtong pag-ampo ni Kristo alang sa iyang mga kaaway naglakip sa kalibutan. Gidala niini ang matag makasala nga nabuhi o kinahanglan nga mabuhi, gikan sa sinugdanan sa kalibutan hangtod sa katapusan sa panahon. Ngadto sa tanan ang kapasayloan gawas nun nga gitanyag. Bisan kinsa nga gusto mahimo nga adunay kalinaw uban sa Dios ug makapanunod sa kinabuhing walay katapusan. Ug kana akong higala mao ang labing maayong balita sa ebanghelyo. Magampo kita. Diyos ug may kagagahom namong Amahan sa langit, tabangi kami nga sama kang Hesukristo, among mapasaylo ang mga nagyubit, nagpaantos ug nagpaulaw kanamo. Salamat sa gugma ni Ginoong Hesus sa katawhan nga iyang gidala ang ilang mga kasalanan ngadto sa krus sa ngalan ni Hesus. Amen.